Sige lang din. Tuluan ka sa pagsulti. Gamay ko na ang akong expertise sa magsusulti. Kung hindi magalit ko mo lang ko. Pagsusulti mo, magawa ko speech. Speech. Sabot Jinjin imusulti lula uy. Sige. Padayon to sa iyong pagsuwat, di? Sige, dali. Lingkod. Sige. Unsa gani to ni? Kabangan Jinjin pabit lula uy. Di ay. Gini. Awan, na yan. Kanta Jinjin pabit ha. Sige. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Nanano? Wow, man pabit uy, Jinjin. Mamsi, school sa ko ha, and then from school, mulakos na ko sa work. Sus, doon ako'y pagbuton, di man ako ganahan ang imong call center. Ano man, Mamsi, makatabang man na siya sa akong allowance, di na ko mga nimo, human. Si auntie pa ang nagbayad sa akong tuition fee. Ay, maikog ko ni ate. Siya binagbayad sa imong tuition fee niya, mag-call center pa jud ka. Okay na Ma'am C, as long as wala ko'y failing grades, muna importante. And then, makatabang-tabang po ninyo ni Popsy, di ba? Sige. Bye. Baby, I gotta have some more. Salamat. Turn the track up. What's it gonna take to get a score? Turn the beat up, yeah. Got me like a fiend banging on your door. I think I want some of that. Gini. Unsa man nga letter? Letter H. Luna, duduk ka naman, Jinjin. Ay, katulgo na ka, Jinjin? Gusto na saka Jinjin taas. Sige. Humaan lang sa mag-usap tuon. Yan hatod ka kasi mong kwarto. Ayaw lang lula, oy. Di naman bata, Jinjin. Jinjin man, mauman sa kataas. Ako na lang sa kataas, lula. Ikaw na lang. Luluoy man, Jinjin, lula sana. Nala, sige, Jin. Walang taon na lang ko nimo. Muhang yung bitaw ko ni Papa o ni Mama nimo. Nganin na lang ko sa kwarto sa ubos. Aron di lang ko magsakasaka pa nga doon sa taas. Nala. Sige na. Tata na. Good night, lula. Ano ba ron, Jinjin? Oy! Nala, kasama dito. Ano makakaway? Pag-unit ito maayo, ha? Sa kasamano? Hello, lula ho, Jinjin. Pag-unit na yung maayo, ha? Bye-bye, lula. Bye-bye, lula. Ayaw, hadlok, lula, oy. Bangon, Jinjin. Polis lagi, Jinjin. Jinjin. Bye-bye, lula. Good night. Ay, good morning. Tudluan ko si Jinjin. Paghangtod sa pagsulti. Positive ko. Dili retarded ang ako. Kung sa kabon sa Diana, magmata na ng si Perla na makamaon ang mutot ni si Jinjin. This is the day that the Lord has made, that the Lord has
made. Ayaw pagkanta-kanta niya, tapos kubangan sa gas niya. We will Vincent, rejoice mo ka na, bukas ako mabigat mo. in it and be glad in it. So Jen. this is the Basta na, Jen, Jen. day that the Lord has Jen, made. gibadlong na ka ni mama ni mo. Di lang minaw, Jinjin. Ay. Ay. Awa, no, sagahan man, mga pel, Jinjin. Buti lang naong, mama, buti naong. Hinong hapos, nga ganti karon diyan. Gila. Perla. Ano sa ka ba? Ay, tubayin ng bata. Batang tiguan. Tupo lang, nawawala na. Awa, buti naong, mama. Buti Hinong karon. Tanawang kabuot. Bata na. Batang tiguan. Mama Pearl, taguwang. Yung cellphone sa ba? O, Perla, asa ka man? Nawa akong gana. Pero, Balik na. saan na rin? Makapatay ko. Kung nito kunin mo. Kaon na pa rin, kaon. Nawa akong gana, Vincent. Ha? Lumit kay kang tukon, agnoa ka. Wala, awa, Naon sa baba, saan naman mo ang imong anak? Mama. Kamu na lang diha. Ma'am, mura to istorya ka, ma'am. Tago, mati na, Mama Pearl. Jen, igo na. Jen. Husto na. Kaon na, sige na. Kaon na. Susu po. Jinjin, Papa. O, aman. Pero dili husto to imong gibuhat. Ayaw na tong kusba, ha? Bito, Jinjin. Nawadaan ka pagtawad sa imong gibuhat sa imong inahan. Ayaw pagtawag ang bating na ang imong mama. Guwapa man imong mama ba? Iwat ka man sa imong mama. Guwapa sa. La. Sorry lang, Jinjin. Sorry lang, Jinjin. Jinjin, ato pagsuri ni mama nimo, kaya dito makaniya makasa. Mama Pearl. Hoy, Mama Pearl. Ano ba? Sorry lang, Jinjin. Nagsuri na nimo si Jinjin, Perla. Oh, kay imo man nagistogo. Vibes makay mo duha. Di ba tuo sa kamaw? Sorry lang, Jinjin. Guwapa man, Mama Pearl. Di man bati now, Mama Pearl, oy. Makatungod sa usahay. Sorry lang, Jinjin, imo mama, ha? Bibi, kiss lang, Jinjin, imo mama, be. Kiss ka dyan. Sa luha day. Tumani si Jinjin, Perla. Kanya hayrang layo ang inyong pagbati sa usag-usa kay di ka man kabaw muda sa imong anak. Ayaw ko niya tinuntuhi. Di man sugot, Mama Pearl, kiss Jinjin, oy. Bati, jud na, Mama Pearl. Jinjin, ayaw lagi sulti, anak. Na, masamot niyo nagkasuko imong mama, anak. Sorry, Papa. Don? Don! Ay, sir! Sige, dadaw na ni si Jinjin nga to ni Mama Shara, ha? Okay, Oh, Don. sige. Dali, day. Narisap ka na Ato na kang Mama Shara, ha? Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko, bisan pa magmasalay ko
akong naangkon. Ako